Oh, naman mo dire. Ha? Ngano man day nami dire magbutay ka. Nga nang gisa ka ang puning motor ninyo ale. Ngano man day magbutay ka nga kalulom ni balay. Ah, bilabe. Pares may buta nga apo ni Berteng. Wa may labaw nato. Wa po'y ubos nato. Di pares may buta nga apo. Hala, ikaw na ipamupuan ng gibili ni Berteng. Hala, ako man kayo mamupuan ng kabili ni Berteng. Layas na mo karon dayon. Ngano ako pa man yung palayason nga upa man ko'y kaon. Unsa imong gusto? Ako mamulayas? Hala, layas. Kay dili man imong balay. Kung dili yaman ka mulayas, ako na lang mulayas. Tamo. No, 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 no.